Hey guys, nami iring guys. Bibiyaan sa inahan, maupay pag-anak. Pero guys, bibi ko siya. Bibi po ko siya. Meow. Meow. Bibi po ko siya po. Bibiyaan sa mama. Dara guys ko, gibiyaan sa iyang mama. Oy. Mapay pag-anak kami niya guys. Nagkinahanglan ko og hug sa mama. Ay, meow. Meow. Nakira ka, meow? Nakira ka? Wala imong mama, meow? Meow, ganawa. Meow, meow, guys. Oh, palangga. Ay, tulog na, meow. Tulog na, meow. Oy, tulog na. Unsay ngalan ani dyan? Gaan tanig ngalan? Ha? Lalin. Lalaki ni, uy, lalaki. Say atong inim ani niya. Jano. Ay, Jano. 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 Jano na lang ni Jano. Lanay tayo lalaki dyan na ba nato? Hala. Nanate. Meow. Diri na ka sa mo amyaw ha din. Palabay din ka og dako. Yung dako ni mo meow. Palabay din kanila nila meow. Sakit kaya sa mong dugan meow. Ay, pwede na to atiman bibi pa niya. Inyag dako ipalabay. Ay. Masilbi. Tutoy dyan. Gutom na among iring guys. Wait lang. Magputaw pa og papa. Oh, yehey. Ay, kaluoy. Yehey, tanaw guys. Tadadang. Uy. Wala pa, dili pa kita mong meow meow. No, tutoy jud. Bad, bad, bad. Api kelas. Suglan ang ilong. Ginhawa. Suglan ang ilong dyan. Suglan ang ilong. Oo, itawon ay. Kaon jud kay. Kaon jud taon niya, aron ka mabuhi. Buhi mo siya. Bad, bad. Bad.
Baan. Kabaan. Kalas? Pariya na siya birthday sa kuan sa anak ni Jisrael. Kalas. Ay, gahapon ang ganina man din na tao no. Gahapon. Gahapon mao pag ito pagbati sa inahan. Gahapon. Nagigdahigda pa dito sa kuan. Aga niya sa wala ni katawhan di punta. Iba naman siya Nainitan ni siya dyan. Mm. Ay wala dito na siya sa kahoy nagkuan. Iko na. Kalas. Now, tulog na kayo manaog. Manaka og kaon, ha? Sleep na sleep.